sa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si An-An. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinadhana sayo. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga tika Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasagan nga An-An. Recorded by X Thunder Gaming. Junjun, O na tinuodan, nakagusto ko niyo mo. May chance ka ako? nga namalimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Jun. Kung mo na, imo na kong gisugot, An. O, Jun, uyab data. Salamat kayo, An. Wa ko niyong paantusag dugay. Na all na uyab. Sumugan ay. Bitaw, uy. Nalipay na ko nga may uyab na kadayan. Ako na lang gisugot si Junjun, day, uy. Kay ganahan masad ko niya. Okay na na, day, uy. Pero, panid ilang sana si Junjun ha, kay... Naraba ko'y nadunggan nga musuyop po na ng tawhana. Ha? Ako ang kuno ni mo, An, nga musuyop ko sa una, pero sa una naman to. Nihunong naman ko. Nagsulti ka ka as tinuod, Jun? O taon, Anoy. Nanugod taon nga mulimod man ko ni mo nga uyab gud ta. Maayo unta ako nagsulti ka na ako as tinuod, Jun. Maayo lang unta. An, Jun, ayaw. Ayaw, Pi. Dili na to ni padayon. nga naman. Basi mamaptos ko. God, look good. Kung mamagdos ka, mga sawa mo kanina. Bantay, ha? O lagi. Maong tayo, God, look. Ay, hindi ka na ako pasagdanan. Ha? An, Jun. Ganong pirmi mo magkuyog ng Junjun, Hanan? Suman, uyab mo? Opa. Nanguyab kang adik? Dili man na adik si Junjun pa. Sinili, ha? Kaklaro sa dagway na, adik ka na. Ako may makita nga magkuyog siya mga barkada nga, adik sa bignaong. Pa. Huwag yan ito, ha? Pangitaw lalaki tarong, ha? Kanang dili, adik. Paganda manan, Nga naman pa. nanawa ko sa migsuo dito sa Cebu. Targahong ka ko dito. Pero nga naman pa. Ano mo ko patuon sa Cebu? Aron malayo ka ng adik yung uyab. Pa. I'm kung sugsupa ka, ha? O di ko maglagot mo. Pangandam ka ihatod ka sa Cebu. larga di ka sa Cebu di nga. O, paypaw na ako. Pasaylo ako, Jun. Gusto magpatipa pa nga malayo ko ni mo. Maong iya kong gihato diri sa Cebu. Nasa ato ka di, di na rito magkita ini. Magkita na gihapon, uy. Pabuta lang gustong panahon kay isaad na ko. Mubalik na ko diya sa ato. Sige, An. Magpaabot ako ni mo. I love you, An. I love you too, Jun. Pila pa gani ko kasi mana din sa Cebu. Pero umingaw na kayo ko ni Jun. Ay, ingon din ini bation ko na. Malayo kasi mo uyap. Hi. Oh, Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw kadlok na ko. Silingan naman ta. Nanga mong bayad diya sa luyo. Ikaw din manghod ni Ate Elsa nga gikan sa Davao? ako. Mo ba? Gusto na ko makikamigan nimo. Ako di si Ray. An-An. Pwede kayo uyab nga gibiyaan dito sa inyo? Ori, ug mo ni hinungdan nga naabot ko din sa Cebu. Kay dili man ganahan akong papas akong uyap.
Gipalayo ko niya. Mao ba? Sige lang. Kay kung kamugod ang para sa usag-usa, abuton lagi hapon mo sa panahon. Hala, wa naman ko regla ha. Ay, manikuro ko, Bi. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdus ko. Mao ba? Mabdos ka? O, Jun. Unya, Ha? O, ansay o niya? kung sa may plano ni mga mabdos naman ka? Kalain ko nimo. Ang buti mo ipasabot nga dili ka manubag sa gibuhat na ako. Kung saan mo na ako pagpanubag? Ngawa man ka-dress akong dool. Jun. Aron di ka problema ano? Ipakuha ng gimabdos ni mo eh. Jun. Klaro na lang kaayo nga dili siya mga mahanan ang imong gisabak. Sabi akong buhaton init eh. Wag ko laing ikasulti nimo ana. Pakatawhan ang imong gisabak bisag way ilhon nga amahan. Gusto mo sa bagay mong magwang. Ray, Wala na lagway ilong amahan ang imong gisabak. Pakatawhan lang gina. Ray, Ganong nanawag pa mo ka? gusto lang kong mangumusta nimo. Ayaw kong samok ka pa. Kaya may kaipon ako. Unsi ka ipon ko. Maunan, may kaipon ako diri. Sabi pa na akong mahal ko nimo. Mahal ta magkaan. Pero kung saan man nga, huwag ko gustuhin sa imong amahan. Maong magkalimtan na lang ta, an? Jun. May mo ba? Dili ka mo hilak? Gisakitan lang ko sa kanahibawan. Nga may kaipon na si Jun. Sakit ni na. Kay siya ko'y amahan na imong gisabak. Pero kinalang dawato ni mo. Nga dili gid kamo ang para sa usag-usa. Ray. Nga nung ingon anay mo tinanawan na ako. Naluoy ko ni mo. O kung musugot ka, ako ang mga mahan sa imong gisabak. Ray. Nagagusto ko ni mo, An. O garon lang ko nakabaton o kaisog nga akong naibawaan nga may kaipon na diyang imong uyab. O nga hatagi ko higayon. Nga higugma unti ka. O kung musugot ka lang ako, magminyo dayan ta. Dili ka mao nga makigbideo na ako. Nga mabdos ko sa laing laki. Libakon ka lang sa mga tao. Wa ko'y labot nila. Wa ko'y labot ko lang sa may isulti sa mga tao. Basta nga ako naibawaan nga love di ka. Ray. Ugbangi ang akong kugman ni mo, An. Anong meron siyang wala sa akong mahalin pa kita. Seryoso si Ray sa tinguha na ako. Mao ni sugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon, minyo na mi. Wa sab ko magmahay kay pinanggaman ko niya. Ingon man ang akong anak. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitang mga higalan, kaagi ni An nga taga Mati City, Davao Oriental, uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nagulahan, tinadahan sa'yo. Di na ba